Unsay bahin inupat o tulo sa katong nagtanom niya. Usay mo ha. O sa sige yung ta. 25% ay. Minamak. Oo. Nya kapila mo hatag sa usa ka tuig? Tulo. Ay ka. Dua. Sigunda sa kongko no sa ulay abot wala po. Wala po lagi oh. Kansi. Basta baratuha rong mga panahon na sugod Pebrero paak yo kayo. Kansi. Oo. Simula kansi di nang pugul. Oo. Kapoy gyud magtrabaho uma. Kapoy gud. Dako pa sila gasto pod. Oh. Pero wa kay puhunan buhian. Wala. Sila may mapuhunan. Kinara. Ah. Balang. Gamay basta ganansya ka. Oo. Balang piso ka. Oo. Basta ginansya kaysa pildi gyud ka wag gyud. Ha? Negosyo? Oo. Ang kuwangi karong yun. Matanong ba? Kanang momento yun. Baol ka negosyo? Baol negosyo ba? Bawal negosyo lagi. Hindi kami inta ng inom-inom, sugal-sugal. Kami inom ka ulit, sinanggo ba? Mao lagi kanang Sinanggo, dili kay ko ang takadalaw. inat sinanggo ring inuuma. Ha? Dili pala hubog. Adili oy. Kirbi mahal kayo bino karon. 100 ka pen. Inom nung kag naay kuan kanang bitahong kag birthday, ni pista. Oo. Wat sinanggo lagi. Sinanggo. Mo din ay teknik diha. Ha? Mo teknik. Oh, may teknik dia. Negosyo. Negosyo sa sakto day. Negosyo uma. Negosyo kuma lagi. Sakto gyud. Kay pantrabaho lang mapiang ka pildi. Oo. Trabaho ka, tigong ka yun. Tigong para pamuhunan. Oh, puhunan sa. Puhunan ini ko na kay trabaho. Sakto ginalo. Ako ko pag primero kong budlong ko palit ko pati sa akong bugas. Oh, Di man makao ng kanang budlong ka. diloy. Ay baka tukar ka ulag. Umakaw niya ulag kay puhunan sa may mong supportar. Wala. Palit ka kuan. Sinakong bugas niya. Asin. Tanong kamunggay ba? Kamunggay. May pag magtanom ka kamunggay, mahal ang kamunggay pod. Bisag barato ra. Oo. Adi ba? Kuan pod. Oo. Palit ka bulat pod. 2 kilo, 2 mo urot mo. 2 kilong buwad sukaan na nimo dugay ka na mahurot. Kayong bungutan. Oo. Tulong ka. Mao day sakto no. Trabaho, negosyo, uma. Uman, negosyo. Sakto gyud. Umay na datuan tong albino. Kisa mas albino. Yung baol sa kong yung dito. Negosyo po siya. Kung negosyo, baol. Palit po rin ngayupan. Malit sa ngayupan ng ito yung palito na kadako, baligya. Mao lagi. Palit ka tag 5 mil ka ng kuhan. Oo. Nya baligya. Ito kadako na malin nagtag 30 mil. Baka? Baka. Mao ba? Ito. Taka. Ano na negosyo? Sakto gyud na. Negosyo. Teknik gyud na da. Ligyo. Mo na sakto.